Podcast GT Radio Abanti 92.1 your FM band radio broadcasting from the second floor of the administration building of Philippine Countryville College School Campus Panatalan Maramag Bukidnon. Oras di sibian ng DXGT Radio Abanti 92.1 FM alas 7:38 Philippine Standard Time. Reklamo to tukan ko. Ang musunod nga krusada gimug na aron paghisgot sa angay nga hisgotanan isyu por isyu. Reklamo to tukan ko. Ang tulubanon nga kasumbungan sa katawhan mudapik sa gilupikan. Reklamo to tukan ko. Mga mulo sa katawhan pagatutukan tukion ang hugaw og binuhatan ang programang subay sa balaod og kamatuoran. Reklamo to tukan ko. And now, here is your anchorman, ang abantigador sa kahanginan, si Abante Gordon Torres sa programa. Reklamo tutukan ko. Reklamo tutukan ko. Maaya da maselam minyulan mga seludgo didi tabukidon at magandang umaga po sa inyong lahat kag maayo man nga aga sa inyong tanan. Maubian maselam kanyalangan. Good morning, maayo po na kanyong tanan. Welcome na sab sa atong panag-uban nilang edisyon. Today is Friday, adlaw karon nga Biyernes. Petsa 13 ning bulan. Bulan sa Agosto. Ding kasama kasamtangang tuig 2021. Kumusta, kumusta mong tanan mga suking tigbabinaw nagsurding ato si Bia. Nakapasalamat bata sa ato buhi nga Dios. Nakaingon batag salamat Lord nga imo kaming gipabangon. Nga dunay maayong panlawas makaigsunan ko despite of this trying days, trying time. Tungod di ining pandemya nga pandamay nis atong kinabuhi mga igsoon. Apan kita nagatuo nga ang gamhanang kamot sa atong Diyos na agyapon nagatultul ka na ito mga igsoon ko. Pagmatani mo, apan usahay ining matani mo, masuya man ka. May pa na mga tawhan na nga wa man na nag-alagad o niya pertimang sa piana. Suya ka ba? Nga kanaunta ng mga tao, mga suspected drug lords. Suspected ka ba nga kita gambling lords? Masuya ba ta? Atong basahon ang balaang kasulatan nga makita kini. Sa Proverbio 24:1. Nag-ingon din hi mga igsoon. Dili ka masinas sa mga daotang tao. Ni magtinguha ka sa pakiguban kanila. Makita kini sa Proverbio 24:1. Mao kini ang atong espirituhanong kalanon nining buntaga alang sa atong pagkinabuhi nga duol sa kamot sa atong Dios. Reklamo tutukan ko. Bueno, tibetag may buntag atong mga suking tigpaminaw gikan dito sa makalungsuran sa Manlo Fortins. Impasugong. Lakip kamo diya sa Sumilaw. Of course, sa mga syudad sa malay-balay yung Valencia, Lantapan, San Fernando, o dito nas Kabanglasan. Ala, kumusta hong taato mga suking tigpaminaw? Dini sa lungsod sa Maramag, kamusta niya lungsod sa Quezon? O niya, ato na dayong sumayon. Hindi mga kadalanan makaigsunan ko. Kalungsuran, Dres Don Carlos, kita tahu dan kagan kibawig na mulog.
Ala, kumusta mong tanan? Ato sa tibay buntag, ato mga suking tigpaminaw, iya sa lungsod sa Kadigilan, Pangantukan, Kalilangan, Amay Manibilang, Wao, Panasilan. Sa tanang maabot sa atong Sibya portions of North and South Cotabato, all the way to Davao Region. May Samis Oriental Kamigin, o Diyosab sa Caraga Region, kumusta mong tanan? Ang nag-view ka na to, sama kanila ni Rachel Tagalog Valiente, sa Kapalaran ng Kagan, o si Gina din, Jean Himaya, Kasuyun. Ala, makita tanin nyo sa live streaming. Pindot lang, like lang. Ang ato ang reklamo mo tutukan ko, pwede po sa YouTube mga igsoon. Bueno, sa ganas magpwersa sa Radyo Abante, pinungulan sa Amo Station, General Major Banafe Torres. Ako si Abante Gordon Torres, GT lang po, for short. Makikuban kaninyo kutubta sa alas 9 karubutaga. Is atong tulumanon ang inyong tulumanon ang Labo mo, tutukan ko. Alas 7:44 na. Atong itunol atong pasubo makaigsunan ko sa pamilyang Marpa, ang inahan ni Patrick Marpa o gading mother-in-law ni Roxanne Mabaw Marpa. Sa kalit kayo nga pagbiya mga kaigsunan ko. So mga pasubo gikan sa pamilya sa Philippine Countryville College, sa kalit kayo nga pagbiya ni Mrs. Liting Marpa. Ang kinabuhi iso short mga kaigsunan ko, busa kung dunay atong gusto buhaton karong adlawa. Ngadto una sa ato pamilya, ato na nang buhaton mga kaigsuonan, kay it's too late nga mabatian nato ang maay mga pulong kung tuan nagisulod sa kahon ang ato mga minahal sa kinabuhi. Say that to your mother, say that to your father, say that to your wife, your husband, your children. Ang pinakamaayo nga pulong nga mapaminawan samtang buhi pa ang tao nga nag-aamuma kanimo. May buntag niya sa akong pinilanggang better half, si Madam Fe. I think it's also incumbent upon me to say thank you. Salamat sad sa mga pagtagad, pag-aamuma. Bisan ka ng hot kalamansi nga nunay kining dugos. Salamat kaya na lang. Alas 7:46 mga igsuon. Kagahapong adlaw ato bayang gi call survey. Sila si incumbent Governor Nuno Jusubiri o si incumbent board member Arlene Ayon. Pulos ni Mudagan pagka kongresista sa tercero distrito. Obya ni ako na matikdan makaigsuan ko, to be honest. Sa una, halos tinunga si Gobernador Subiri sa ato ang call survey. Apat kagahapong adlaw, grabe ang ginukdanay mga igsuan ko. Maibabaw si Gobernador Subiri, mailalob si Arlene Ayon. O niya, mulabaw na po, maibabaw na po si Arlene Ayon. Pero ang final end mga kaigsuonan ko, gitawag to og kining there was a tie. Trisi kang Gobernador Subiri, trisi pud kang board member Arlene Ayon. That was based on a so-called random call survey ning atong sibihanan. Medyo kusog-kusog yun si Gobernador Subiri tos lungsod sa kining Quezon, apan bawi pun somewhere here in Kibawi. Anyway, dili na scientific survey mga kaigsuonan ko.
Basila na sa reaction sa mga tao nga nag-tune in sa ato ang sibihanan. We need leaders nga katong gitawag og dunay kasing-kasing. Paibuntag diha ni dati Mayor Felix Manzano sa lungsod sa Don Carlos. Samtang mi nagbike di ato milabay nga Miyerkules, nakita dako si Mayor Felix Manzano. Og ako siyang gihapitan dito mismo sa iyang balay. Kaya murag kini nagpakaon man to sa iyahang buhi ng mga turke, pabo. Murag hilig yung kaya ni si Mayor Manzano og pabo mga kaigsunan. Ako siyang gitawag, Mayor, may butang! Wa siya kaila kay putos blagi atong naong. Nagpakita ko niya siguro doon turis ni Mayor. Ihunong siya mga egzoon. Nangumusta ko niya, kumusta Mayor? Mudagan ka? Kaya naapoy mga hiring-hiring na mudagan pagka Mayor. Mubalik ka pagka Mayor sa lungsod si Don Carlos. Ego niya, gikapoy nako. Di nako. Pero gwapo nga alaala mga kaigsunan ko kay ako na pong nadunggan si ang kogalingon. Walay 10%, 15%, 20% sa iyahang mga forces sama sa heavy equipment. Wala na mga kaigsun. Kaya tao rin bagayon, walay busganan. Bisang pag nagkinig baha na ang kwarta, naglangoy-langoy siyang sapi. Mangita pag inagpagi. Maoran ni nga Mayor, ako nakita makaigsunan ko nga kining straightforward musulde, wa tay dawat-dawat diyan ng mga gitawag SOP. Ganun na SOP, maning Standard Operating Procedure, badaay ng mga komisyon. Wala giyon mga igsun. Anya, walay driver. Siyara ang driver, na na masaktong edad ni. Onya, wala po'y bodyguard. Pastilan, ugna ay Mayor nga sama unta ni ini. Mayor Felix Manzano, gi-idolize ka na ko anang imong experience sa kinabuhi. How I wish when given the time for maramag. Atong kopya-kopyahon ka ng imong gibuhat, Mayor. May buntag ni Juni V. Sama ni Asil Asyaira. May buntag ni mo ate. Ate siguro Juni V. O laki man siguro Juni V, no? O kuya. Dorog Valiente V. Good morning, Sir GT. Kamu diha siyudad sa Valencia, basing katuo mo. In fairness niya kang Mayor Asiswena, Asusina Huermas. Ato magiging suod sa gahigala. Ayaw mo pagpakasaya diha, Mayor. Kay posible dunay mukalit lang pagbuto, pagpatimaw diha. Di dati Mayor John Galario. Ay doon na na yung mga initial pronouncements nga mubalik siya pagkabayor diya sa naasong syudad. Musa, hindi tayo magkampante Mayor Huermas. Doon na na ay posible kalaban si Mayor Huermas diya. Hala, maayong buntag diya ni Ma'am Cecil Mabaw Caballero. Kauban ni siya sa trupa ni Mayor Huermas. Siya'y mupuli pagkakunsihal diha sa siyudad sa Valencia kay ang iyang mama. Dili na niya kaya ang magbarangay to barangay. Give it to the youngster. Alam, ay muntag ni Munya, Ma'am Cecil Caballero. Alas 7.52 na. Pasabda ragun mi ninyo.
kamong mga membro sa Kinikuan, MERS Business Center nga ni address lungsod sa Maramag, kay mo lagi si Aljoy na membro, na membro na kani Jonzel MERS, wapa may plano di ay kay wapa kana mayo wapa anay plano. Oh, kay kinig ko, pwede lagi ko no, nga ang imong PIN sa kinig umaabot ga September, waan rani mo dito gatas, sardinas, unsa pa diha, ahos, luya, tanan nga mga grocery items. September pa ang imuhang PIN, pero pwede na makuha nimo sa naasoy nga gitawag karong panahon na bulana ning Agosto. Di masaya. Alas 7:53 na, my friend. Bitaw, tinuod, balik-balikan ta na. Atong balik-balikan ka na diya siyudad sa Valencia. May puntang niyo diya sa tungan-tungan. Diya sa kining bagong taas. Alam, maimbuntag niyo tanan, labi na sa akong igsuon niya si Mrs. Melka Torres Momo. O ba niluloy niya o bilidols? Mayor Imbong. Alam, maimbuntag niyo tanan niya. Kamu niya siyudad sa Valencia, ayaw gudin niyo i-expect nga why kalaban si Mayor Azucena Huervas. Oros ba nato ni mga suon kay kumari kumani si Mayor o niya kumpari po nako ni si John Galario. So ang mahitabo ni ini nga mura ko gachir ninyo niyang duha. Chirer ako ninyo. Kay di man ko makabutar ninyo. Nainadutlan sa I love you mga kaigsuunan ko. Kay lagi kining ato ang words o sweet to words sa ato ang isigataw maay gini say it now. Aton pa ni Marites Ugtal Gimba sabit, good morning pa records, good morning sa tanan. I love you to the both of you sa tanang naminaw. It's time to see I love you sa tanan before it's too late. Thanks also sa nag-love for me. Thanks po sa naglagot na ko. Nani naglagot ani po? Get well soon sa tanang nagmasakiton. God will heal. Di magita ng tao kining buto na to. Time out mga kapatid. Karumbuntaga, dunay usa ka special edition nga atong hisgutan. May kalabutan nis na itabo diri sa atos lungsod sa Maramag. Nga ni atong bilabay sa mano, dunay ni buto nga pagpanglungkab sa usa ka buhatan. Particularly ang GNT Express. Sama ni sa LBC, sama ni sa other courier. Ang pangalan ni GNT. Jaguar. And on sa maning ti sa puniti, kadalimot naman ko. Basta kay GNT. Sa punitik ni mo, nag-Japan mo ni ang J. Kanang tiibutan lang, tuto. Alam, may muntag niya sa Verona, Jenster Lopez. Good morning, Sir G. Watching from Bangahan, Pangantukan, Bukit. Mauning tabo makaisunan ko, ato ragun Aljoy, palikog dala atong police blotter report. Ay ato tong basahon. Mas maay na nga maghisgutang usa ka dagkong hitabo makaigsunan ko na ay dokumento nga atong gihawiran. Kung naminaw maron si Miss Aljoy Unahan, paliog dada, tagay ko kaning hard copy ni atong police blotter report sa naitabo nga pagpanglungkab
Diri sa lungsod sa Maramag kay nagpaukay to sa ato mga ulo. Labi na nga hingwa to sa social media. Ug unsa bay gihawiran nga pasihan sa atong kapulisan sa ilang pagdakop sa daasoy daw nga suspitsyado. Ay buntag ni Carl Palma Dadulo sa lungsod sa Kibawi. Unsa lugar ang gibasihan sa pulis? Kung atong hinunuman ngang ilang pamahayag ang ilang gigamit katong gitawag citizens arrest nga gitawag og hot pursuit arrest. Ato kanang liliyon makaigsunan human atong mabasa ang naasoy nga police blotter report. May dala ka police blotter report, Joy. Parang nasa akong cellphone, tanawan nilang diriyo. Anadya. Gamay man ni akong mata, di man dako, di ko kabasa akada o kina. Maon ni makaigsunan ko. Police Major Longgakit, GM. Matod pas balita o sa police blotter, security guard seized in robbery incident. Grabe, wagin mo tayong suspected. Grabe, pronouncement na gini nga gidakop na yun ang usa ka security guard sa robbery incident. Pero bumani, ato basahan ito to. Security guard seized in a robbery incident. Police Colonel John Mark Lagare, Provincial Director of Bukidnon, PPO reported to Regional Director. Police Brigadier General Rolando Anduyan regarding the robbery incident at 11:20 a.m. August 7, 2021 at JNT Express, Maramag Branch sa Tublasyon, Maramag, Bukidnon. Police Colonel John Mark Lagare said that Alfredo Lacio Jr. E. Asuncion, 32 years old, Business Development Supervisor of JNT Express. Sato pa kini si Asuncion di ay. Akini si Alfredo Lacio Jr. E. Asuncion, 32 anos. Business Development Supervisor of JNT Express Maramag Branch located at Purok South Poblacion Maramag Bukidnon. Aliyog ko og scroll up, engineer. Kaya ako tiwasog ba sa engineer? Di pa. Ha? Wala na isumpay? Amo ka out. Amo na na. Kana. Inform Maramag Police Municipal Police Station on an alleged robbery incident happened at their office. The reporting person discovered that the roll-up door of the said establishment was already open. And upon verification inside the vault, inside was missing containing the collection of money and cash on delivery, amounting to 336,000 pesos. Based on the review of the CCTV footage, one person wearing a face mask, camouflage lousy cap, and black raincoat entered their establishment by destroying the roll-up door at once. Inside, the vault containing the aforesaid cash amount was slowly carried away and loaded it into his motorcycle. However, a tattoo in the suspect's left hand was noticed and seen on CCTV and appeared to be the security guard of the JNT Express Warehouse, which is separately located also at Purok South Poblacion, Maramag, Bukidnon, with a distance of more or less 300 meters from JNT Express office where the robbery took place.
personnel of Baramac proceeded to the cited GNT Express warehouse and successfully arrested. Ano ba ito? The duty security guard. Satu pa dito ginakop. Gitawag din na putol-putol manin. Proper disposition, maramang MPS are still conducting a follow-up investigation and recovery of stolen items. The Provincial Director expressed his compliment to the responding PNP personnel for a job well done and relentless effort to place the suspect under police custody. He also stated that cooperation and support of community is the key to make Mukidun a safe place to live and to do business. Source, Police Lieutenant Colonel Kasan Ali, Maramag Police Station. My number yan, my cellphone number. Kung ato ni Hubaron makaisunan ko, kaanang banda alas 11:20 sa kabutagon, nakitaan sa supervisor. Isa to kala supervisor ato. Ang supervisor ani si Alfredo Lacio Jr. Nakita niya nga dito daw sa kining na asoy nga video footage o nakita po sa polis gaang suspitsado nakakalo kini doon ay kap makalo o nakabunit o nakaringkot o di mailhan ang isura sa ta. Hadya nga kining kung sana ka ng inyuhang CCTV high def gida high definition muna yung mga pagkutanas katang na EGM kini ba ako ah kanas kamot o na tanawag kayo ninyo Aljoy og John Shell. O niya, doon ay tulis, doon ay kawat, tato sa kamot, GM gihapon, ay mabalhog sa bilaguan lugar si GT aning kalakihan eh. Paliw ko ba ti GR, ato sa ni ipasabot og ayo og unsa ni, ato sa nang i-suspend gamay na imuha niya, kay ato sa ipasabot sa katawan, og unsa gining gitawag hot porsot arrest kay ato nadunggan ang gihawiran sa kapulisan Andres Lungsod sa Baramag without offense sa inyo, hindi kita kalaban ba? Hot porsot arrest. Review lesson sa satasir ha? O kung sa ibasihan niining hot porsot arrest kung kining gitawag citizens arrest or warrantless arrest. Review lesson ta. Gani kini mao kini ang part sa speech ni late Senator Miriam Defensor Santiago ngadto sa Philippine National Police Headquarters Camp Krabi on March 13, 2006. Maton pa din ni sir kay review lesson man ta. Under the Rules of Court Rule 113 Section 5, a warrantless arrest also known as citizen's arrest is lawful under three circumstances. Duha kabasihan nga aron magamit nato kining citizen's arrest. Number one, when in the presence of a policeman, kon atubangan sa usa ka pulis ang usa ka tawo nga dakpunon nakakommit, has committed, is actually committing. Sa mani is actually committing on the act of committing or attempting to commit an offense. Sa ato pa, naghapa-hapa, nagtiyon-tiyon na diha sa kining subject person nga niya patyunon.
mao ka na ang basihan. This is the in flagrante electoral. Sa ato pa, ato binisay unik ayo. Kon ikaw nga suspitsado kay lagi, dili man ato ma-pronounce ang usa ka tawo nga siya mao na gyud ang kriminal, bisag nakakita ka nga siya nagdunggab. He will remain always a suspect. Rebulison to sir, ha? Now, kung ang tao niya kapahapa, gakamang-kamang, kay gusto niya patyo sa kataho, siya pwede gamitan sa gitawag warrantless arrest kung gitawag og citizen's arrest. Sa pagyon, kung siya nakakomit, nakadunggab na, kung siya nagtangag, naginanang imuhang giingon, inyong giingon nga, vault, pwede gamiton ang warrantless arrest or actually committing. Nakita sa imong duha ka mga dagkong mata or is attempting. Kanang iyang paglungkab, attempting na to get the vault. Number two, sir, review lesson na punta, ha? When an offense has just been committed, sa pasabot ani, kung ang usa ka pagsubak sa balaod, bag-o lang gyud na kumitar. Kung nabuhat, kadugo pa na imong kamot, ha? Kung nagdunggab, ay gamit ang citizen's arrest. The person to be arrested has committed. Sa ato pa, tapos na niya na kumitar. Nakita gini mo. At emsa, number two ta. When an offense has just been committed and he has probable cause to believe. Sa ato pa, di na gini makining lalis ba kay nakita gis mga tao. Kasi agi nagdunggab. Yagi nagkawat, yagi nagbit-bit sa naasoy gabol. No questions asked. Yan ang gitawag hot pursuit operation, hot pursuit arrest. Sa bagayon, based on personal knowledge of facts or circumstances that the person to be arrested has committed it. This is the hot pursuit arrest. Kumanatas duha, and number three, dili na ni applicable kay kini talagsaon kini giingon diri, when the person to be arrested is a prisoner who has escaped from a penal establishment. Di applicable. So karong butaga mga kaigsoonan ko, in a few minutes hinabio na to si Police Lieutenant Kernel Kasan Kasan Ali, ato siya na biyon, pero ako sana ipaagas dito sa Pikas Lawak. Kaya mo nagbubutuhay na ni. Inyo sa engineer. Amo mo, tutukan ko. Asa na ka po yun, David? Sa New Tobigon, Proxize Sandrock. Kisa ka dito yung alam? Gina Lampaso. Jean, si Dr. Winnie Layos ang atong buntag, medical consultant. May buntag, Gina, may buntag. Unsay imong gibati ato, Jean? Unsay, nganong nakaadto ka sa ito doktor? Ito nga time, sakit niya akong ulo. Mura bitaw siya na ikorinti mo dagan. Gikan diri, paingon diri sa akong ulo. Ito nga, gi-admit ko sa emergency. Balibad sila, wa sila kabalo. Unsay yun kay, ilang ikuanan akong ba, wala may problema. Ito nga, ipasa ko nila sa Balinsya. Mm-hmm. Dito na yun, ang gusto ni Dr. Sobrebiga. Noel, kanang i-admit ko, mm-hmm, sabi niya, kaya para mapalaan yun niya, kaya mukuan siya og CT scan, dahil yun, muto nga, kaya naalagi sa ulo akong diferensya. Abi na kong diliin nga ng i-kuan, muto nakakuan ko og CT scan. Mm-hmm. Pag ingon niya nga na ito more, uy, mura kong nga, hugno. Una kayo ko kusay nga dok kanang pila na lang ko katuig babuhi na ko ato. Nikatawa ra siya. Motong nga gusto gid yo nga masiguro kung unsa gyud motong gikuan ko niya sa Cagayan kay ipa MRI. MRI. Oo.
pag nanay resulta ato nagay ko ni uban dito ipagbabasa kay murag munaloya na gyud ko sa akong sakit. Wala ka gasuka ato Jen? Magsuka. Magsuka ba sa murag imong gusto nimo ipakugpakog imong ulo sa kanang kuan? Sakit gyud. Nya wa ka malibat ato Jen. Murag mag-ana ba mag-cross eye bitaw. Oh, kaysa uban ko. Imong panan-aw. Wala na hiwi imong nawong. Oo. Kanang di nagay ko niagi kay di ko ka istorya. Ah, so ga-progress to siya, ga-progress. Okay, ako nakita nga kining imong MRI was dated, is dated 9/29/2016, kuya. Uy! So taod-taod din. Taod-taod din. Gibati. So, sukad aning pagka-diagnose nimo through MRI with contrast. Unsa imong gihimo? Pwede nga, magsimo ko paminaw aning istasyonan, makadungog na yung kuha aning mekanok. Oo. Maminaw ko sa mga drama. Then, nahitabo nga. Nahitabo to nga. Sige, paminaw. Ako yung nakuhaan niya, testingan ka na ako, mag-herbal na lang ko kayo. Nagkuhaan ko, herbal ko. Kanang yes. Meganox, akong gikuhaan. Kani man ko kumaglakaw-lakaw sa una, hindi sumalakaw-lakaw. Wala ka nagniwang ato, Jin? Naniwang, uy. Dagan gino yung karoon sa kuhaan, nanambok na daw ko. Tuwing na ako nagagamit, anak. Tapos na anak ko, kaning isa. Amazing ko ya, wala takay baluan yun ako. Oh, magsimula siya anhitrin ko nga. Paliti ko anang kapi, kanang herbal na pod. Kaya gusto kita ko ay ako naging bata. Mega Man. Ah, Mega Max. Mega Max copy. Mix. Muna, gahapon pa ako nakapalit, anak. Kaya uban ko sa iyahag yun. Wow. Kaya parang ako ang ibig kapi. Haplas po dahil yun. Ala. So, die hard Jen, na gano'n. Ako ka, I'll cut you short, Jen. Gining, anong panahon na, sugod atong 2016, sa isa kasimana, kapila ka atakihon? Sige, yun. Sa so, na siya sa higdaanan, halos, kuya? Wala na siya gawas-gawas? Wala man. Taga-adlaw man ko. Magabi ka na di ko katulog. Mabilar ko. Mugi na i-atake sa kasakit sa akong ulo. Madin ako. Murag yun. Makuyapan mo ko sa unang yung kasakit. Jen, unsa may gisulti sa doktor ato? Operahan ka? Dili sila mo-opera kay mas madelikado daw kada sa mga ang location kuya sa iyang ang location sa iyang tumor naa sa delikado nga posisyon kay naa siya sa cerebelo pontin sa pons balik ta okay. Giadto kag doktor o niya gisultian kas doktor nga kining di na sila mo opera kay maapektado tungod sa location sa iyang tumor kasi daw di na noon ko malibre di na noon sa kabawi ganox sa diha nagtake ka og meganox gene. Pila ka capsules sa usa ka adlaw imong gi-take? Kuan, kani nagmata na ako. Isa. Ino man ako day isa, pagkaudto ino na pugo pagka gabi ina po. Three times a day. Three times a day. Oo. Unya, mga pila ka adlaw nga nakita nimong epekto? Katong nabaskog ko, nakahurot jud ko ato isa ka box. Okay. 30. Pulo ka adlaw. Murag kuan gid kay siya banga. Anam-anam ni mo nabantayan ang changes. Oh. Unsa may first good ni mong nabantayan, Jen? Ang akatod mga ugat na ko ng gahi, mura siya ng humok bitaw. Ngayon akong makuanan, kaya kinigahi mo yung kanya akong nirinig. Maumagin ako mababatian. Ang sa pagdungog ni mo nga naapektahan, kanong saan manawala? Pila ka adlaw o pila ka simana o pila ka bulan ay nawala? O na, naayo? Na kuan siya kanina kay kaniga adjong namang gid puning isa nauli an namang gid nawala ra bang gid nakatungo ra bang balik pila ka bulan na pagsigi nimong inom sa kapsula sa Meganox mga duha ka bulan na nagi kuin nga kuanan niya na nagi alag duha ka bulan lang duha ka bulan amazing kuya ah kaning kuan mga naa magi ko karon dire kay gusto gid ako mabal-an nga maunay na ayo sa ako kanang Meganox kay daghan magid mga tanan kay buana naman sila nga wa na daw koy sakit tan-aon pero kay makuan gid sila sila kay unsa ba gigiinom nako pero Meganox sa gyud moy naka ayos ako ah nga kabalo na kay kumpaklay na kay ko ako ra isa karon kay akong binaklayan lalo mi gyud in town kayo ang kuan kana bitong murag libaong murag lawom imong panan-aw mo naghapon gusto gid ako mukan ni repalit ko kape. Pag-abot na ko sa balay gahapon, utong dako, nangapigid ko. Tapos... Mega Max copy na. Mega Max. Tapos palit pa ko haplas. Kaya gusto nyo na ko niya, kung nga, motong gabi eh, kung mas naapagid ko makita ng alibyo na po sa
akong panan-aw oh. sa kape. Wato yung kuha niya ugma. Ay, salamat kayo. Kaya kuha niya ko nga. Muna naka uli na ako. Sama ng 40 minutes si Kasi Mujud. Boy na panentas unahan makiksuna ko atong oras, alas 8.18. Tuana si Abati GR kabiling karon dito sa buhatan sa Maramag Police Station o atong mahinabi ang OIC COP. OIC Chief of Police, the person of Police Lieutenant Kasan Ali. Abanti GR, mabalik si Abanti GR kay ato sa pabinaon ang side sa kapulisan makaiksunan ko o kung sa ilang gibasihan ni atong pagkining dampot sa usa ka security guard o kila bang gigamit ang citizen's arrest, the warrantless arrest ni atong panahon na. Okay, ato i-check si Abanti GR. Please come in. Abanti, report. Wala kita na po po. Karo na po taga. Abanti, sa umaga po si Abanti Bungo rito sa may Maramag Municipal Police Station dahil sa pagkakaroon wala pa ang ahibing si Police Lieutenant Colonel Kasan Gumayong Ali. Ang karoon, Abanti GT, ang ilalaman mga ginsakupan ang among nahinami. Kanilan, ang desk officer na mulong nga matod ba ni Sina Marie Bitago Galindes, ang Police Executive Master Sergeant. Oh. Nga matod ba nga si Chief Investigator Jonathan Batayan ang pag-atagan sa panahon. Nga mahinami Abanti Gordon, apan nakita na to si Jonathan Batayan karong na buntaga, namulong usap siya nga si Police Lieutenant Colonel Kasan Gumayong Ali ngayon ang buhatan sa Official Statement 4 and in behalf sa kapulisan din sa lungsod sa mga magamantig ko nun. Abanti GR, that's very nice. Kay kinig, with your respect lugar ni kinig Police Officer Jonathan na kinig Bataykan, murag kinig iasad siguro nga irespeto yun ang iahang kinig ranking officer. Apan lagi, sad to note, nga wala pa sa diha ang kinig OIC COP, ang in the person of Police Lieutenant Colonel Kasan Ali. Abanti GR, borang balik sa... Correction sa blotter entry number 2021-08-035 Albert Villarosa y Carpina is hereby released from the police custody in the good physical and mental condition. Onsa? So, kuni Albert C. Villarosa. Villarosa. Kinilis kini ang pati ko doon. Wala na nakaundukay kung unsa ang further kining ginahimo nila sa pagkakaroon. Tungod kay among nasairan nga regular case kuno kini. Nagipaan sa korte, matod pa ni Inspector ko Batayan. Kung bingon siya o regular case sa ato pa, doon na'y warrant of arrest ang pagnakop ni ining Villarosa. Ang pag-file na kini Abanti City, ang pag-file na kini after nga na-release. Ang ato ni ini usab Galileon onsay di basihan nganong immediately girelease ang naasoy. Naasoy ga kini Villarosa ang usa ka security guard. Yes, Roger, ang makatubag ani karon Abanti Gordon sa pag-aabot ni Police Lieutenant Colonel Kasan Gumayong Ali. O gasamtang amo sab nga gipadayog dugan ang Forum City Kalagutay base camp para magbukinon o unsa usay blakang ni Mr. Albert Villarosa y Cardona ang 36 anyos kini gikatumbok ka taga Forum City Kalagutay para magbukinon ang gikatumbok ka suspect sa naasoy imong gibasa pagbuhat pa lamang nga robbery incident sa GNT Express diri sa Maramag. Abanti GR, paki-check ko no. O kung sa manan nakita sa atong kapulisan, kaya di man maklaro ang naong, kaya tungkol nakabunit man, natabunan man, nag-raincoat man, katong suspitanos magpang lungkab,
Unsa bagin katinuod na nga tungod lang sa tato, amo na gibasihan, gidampot kining gwardyang Villarosa. Roger, unda ka ba City? Karong taon-taon, amo kining update ya ba tibong Loreto? Ang kinatibukang detalye samtang atong giulat usab. Ang hipinini nga maong police station nga si Police Lieutenant Colonel Kasan Kumayog Ali. Nanukan particularmente ning atong location kauban si Abati Bong Loreto ako si Abati JR Kamiling sa 92.1 alang sa programang Reklamo Mo Tutukan Ko sa DXGT Radyo Abante. Reklamo Mo Tutukan Ko. Nagasalamat Abante JR Kamiling, ingat. Bantay-bantay, hinahinay mo diha o kining atubang sa mga tao Abante JR o Abante Bong. Ang atong gipangitaan ni makaisunan ko o unsay gibasihan nganong girelease ang naasoy nga guardia security guard Villarosa. Og ato pong liliyon makaisunan ko unsa ba ang gibasihan tungod lang ba kay dunay tato sa kamot gidampot na ang usa ka gwardiya si security guard Villarosa. Yan ang alamin natin. Now atong i-evaluate po ni mga igsoon, mo apply ba dinhi ang gitawag og citizen's arrest or warrantless arrest? Nahitabo ang pagpanglungkap unsa orasa? Walay oras. O, walay oras, ha? Posible ang pagpanglungkap gabi eh. Alang-alang manlungkap kag adlaw. Sa imuhan lugar ng budiga kay pataka lang kag ligwat diyang bara. So posible anang tunga-tunga sa gabi or aning gitawag wee hours. Banda alauna, alas dos, alas tres muna ay bantayan ni Mo Junsil. Kaya mga tao, ana, may nakaayog yung hagok ana mga panahon na ba? Tulog na tulog, labaw pag inas mantika, ngaway mata. Now, alas 11:20 ba to? Ang pagdampot ni Security Guard Villarosa. Unsay giingon ni Miriam Defensor? Immediately! Asa ka ibutang ang immediately? Unsay giingon dere? When in the presence of a policeman, sa ato pa ikaw polis, nakita ka niya nga nanuntok, nanumbag, nandunggab, namusil. Ay, walay warrant-warrant, oy! Warrant of arrest pa ka niya, nga naana niya. Sa pagyod, has committed. Sato pa doon na kay public knowledge nga siya gyud. Or is actually committing. Kasi ginihag ligwat sa bara diha ay muna applicable and is actually committing. Mauna, ma-apply sir ang citizen's arrester, no? Number two, when an offense has just been committed, this is quite broad. Abot usaon yung pag-explain ni karon sir kay basig diri ang inyo hapon kay dili masanta igud nga amo gyud mong dutan. I want to be fair with you, taga Maramag Police Station. Palihog lang ning explain ay, sir basig baon ni. When an offense has just been committed. Murag gani, has just been committed. Ila ba kauras ng has just been committed? Oras ba na ina? Maabot pag alas 11:20. And has probable cause to believe. Sa ato pa, ang tao sa akong tanaw nakadunggab unya hingdagan nakitaan sa mga tao nga si Juan de la Cruz gyudto ay hot pursuit operation
probable cause to believe. Based on personal knowledge of facts and circumstances, the person to be arrested has committed it. This is hot pursuit arrest. Maabitaw na siya Junsil. Nga ang Supreme Court karon nag-rule out na walay police operation pagabuhaton kung wala kay body camera. Body camera ba? Kay ikaw police na kay body camera. Nga tanan imong gibuhat, imong gi-apply ang gitawag maximum tolerance. Kay kining muaresto ang pulis, murag sabay man pud suntok sad. Sauna na sa mga karaang style. No pwede ngayon, di na na pwede karon. Akay bunay bag-ong giaprubahan sa atong Korte Suprema, Aljoy. Nag-eskwila pa kag pagkaabugada, abugada na unta ka karon. Nga tanang mga kapulisan nga maghimo sa ilang arrest operation. Nakabody cam yun. O niya, kay dili man kay isara ka body cam, tanan man mo. Magpalusot mo na Aljoy Guganang na, Susan, nanalubat ang body cam ko kasi nanalubat. Lubat ka mo, kayong lahat nalubat na. Nahinomdom ba mo, Junsil, nga dito sa kinibatangan, Valencia City? Kung sa itong hitabuang ang pulis, katong iyang gipusil bantong usa ka suspitsado ay gipahawid og 38 revolver. Nakita man to, doon na may kinig nakakuha atong video footage. Nag-trending ang syudad sa Valencia. Kaya po ito'y gitawag o kining. Tingalan anak nga terminuya ba nga kining planted nga kining revolver. Ipahawid in taong suspitsado sa druga man to siguro. Pagpahawid ay murag na justify. O niya, kaya doon na may nakakuha o kining video nga iyahag yung ipahawiran. Patay kang bata ka! Makatubang kong kaso! Pero after 3 days, wala na yung kaso. Kahit na disgrasya ang pulis sa usa ka motor vehicle accident, patay po siya. Linaw ng pamuyo. Muna karon nga gibuhatan og balaod nga walay police operation nga walay singbad di kamera to. Sige Kunobe, we need your reactions on this matter. Taga-isan bisyo po na una. Unsay ikasulti ninyo sa atong kapulisan? Ato sa ato, sa di patamag kining manginabuhi atong pabinaon ang gisulti sa asawa ni Security Guard Villarosa. Sige Kunobe, atong pabinaon, naaman na, nakitaan na karon sa live streaming, makitaan po sa YouTube. Oh. Mayo buntag ni mo, kisa yung pangalan ma'am. Janice muna na iyang katapusan. Cabanilla Villarosa, sir. Yes, ma'am, kasawa Janice niya. Cabal. Cabanilla Villarosa. Okay, kaunsa ni mo ma'am ang security guard, kasi pangalan ni security guard? Kumbana Sir Albert Carbona Villarosa. Di kayo madunggan. So, naa siya karoon dali sa police station. Oo, sir na. Kay tungod sa napasingin lang siya. Oo, so, unsa yung pamahayag ani ma'am? Aha din nag-duty si sir dito sa GNT Express. Oh, aha man, sa ilang warehouse? Sa ilang warehouse, sir. So, dili yung katong dito sa katong office, kundi aha, nawala tong kuan? Dili, sir. Sa vault? Dili. Sige, ma'am. Unsa yung imuhang ikasaysay sa ani ma'am, katong sa iyang pag-duty Pizza City? Kay kuan mong good, sir, sa morning, duty na siya 6:30. Unsa yung pizza? Ang iyang, Pizza kuan? City? Pizza 6 manata to ang 7 6 sa hapon
out na na siya. Then 6:30 na siya mag-out sa hapon. Then out duty na na siya. Then pagka buntag na pod alas 6:30 duty na pod siya. Then mo na tong pag alas 11 sa buntag ikuha na siya. So naka-out na siya. Out na siya ng hapon. Wala na sad ang so, naka-reliever niya. Alas 6 siya sa buntag nag-in, alas 6:30 alas 6 sa gabi nag-off. Okay. Mo na siyang pinuod. So pagkaugma, pizza city, alas 6 buntag yapon siya nag-in. Unsang oras ang pick up siya sa alas 11. Budiga. Alas 11 sa odto. Ngano man unsa man kunoy iyang problema? So may rason man nganong siya mag-pick up na out naman siya tumatay. Kay kuan kuno sir, nakita kuno sa CCTV ang kaning kuan tato kuno naka-camouflage og naka-boots og naka-raincoat. Pero wala may kuan akong bana nga ina nang raincoat. Wala man. Ang iyang tato diri, wala man siya tato diri sa kuwan niya. Kung sa may tato niya diri nakita ni mo, imo maging wala. Wala siya tato. Wala tato siya yung wala niya. Wala. Unyang kuwan pagid diya, ang detalye sa kaning kuwan, sa the Northern Mindanao time, nga naka-miyo daw. Wala man may miyo nga sakyanan. Wala man miyo nga sakyanan. Motor na siya, motor. Miyo? Motor. Yan ang higayon na, anang at ahem ba naman? Naras sa balay. Okay, akong ba na, dili naman guna siya kakuan kay agi po siya nga na-disgrasya ang atong nga kuan tupong ni agi nga simana. So atong klarohon sa atong pizza size, alas 6:30 siya sa gabi, isa yung gabi nag-off. Naara ba siya sa inyong palimalan sa tibuok gabi? Naara yun, sir. Kaoban ni mo? Naara yun. Ako rin yung kaoban, sir. Nagpahilot pa siya sa iyang kaninyang piang kay na-disgrasya. Bago rin yun po po na sito lamang problema, sir. Gani, sir, napamong motor diri sa pulis. Nya mo tong pagkahitabo nga kaning unsa yung motor? Unsa yung description sa yung motor? Kay ang base sa balita, miyo magkaunsa yung motor. Kaning kuan ba dyan? Ano sir o ba dyan mong motor? So ama siya gi dampot ma'am, gi kuha? Dito sa warehouse, sa yung postingan. Okay. So mo lang ba to? Tinood ba to? Nakaposting sa balita nga ang gibuhag base katong tato niya? Dito tinood sir. Nalang yun nagtumbo ka na sir nga mo'y nangusog yun nga kaneng ka na akong bana mo'y nanglungkab. Dili na tinood sir. Ang gusto lang na ako nga kaneng malimpyo ang kaneng kadungganan sa akong bana sa tibuok kalibutan sir. Muna akong ika-istorya sa kahanginan. Sige ma'am. Tagaan ka na mo o pipila ka segundo ma'am. Minuto alang sa imo usab nga personal nga mensahe karon sa ato mga viewers o listeners sa Radyo Abante ma'am. Ang ako lang tang kaning kaistorya sa tanan nga kaning tabangan ko nila nga mapapang kaning kuan kaning mawalang kaning mga istorya sa mga tao sa ako party sa kumbana nga mo ay suspect sa nangawat sa JNT Express dili jud kana tinuod jud bisan sa unsa samong kapait dili jud mi mangawat wa gyud nangawat kumbana kay akong bana og ang akong bana manggaling nangawat sa kana nga kuan kantidad nga kwarta wa na mi diri nang layas na mi tinuod lang pero di man na buhat sa kumbana di ko na mo na buhat ang gusto lang gyud nako nga kaning ang kanang nagpost matris na siya og kinsa gyud ang nagpost ana nagpost sa balita mo lang na akong kaingon lang gyud nga mawala ang kaning kuan kaning istorya sa mga tao kanang gipost diha sa social media nga akong bana mo'y suspect. Di jud ka na jud tinuod. O gani karon o asa pa may mangita ganing kwan pagkauna mo nga ilan na lang gidampot akong bana di sulod sa presuhan. Sige. Susukad mo sukad. Nagdampot lang sila sa walay hinungdan, sa walay kaning rason nga akong bana wa kabalo nga gilungkab nang kwan di JNT Express diha. Kalayo ba sa iyang kwan sa iyang posting? Nga ngayong naabot siya panglungkab ang akong bana nara sa balay. Iuli siya anang alas 6:30 sa buntag. Pagkagabi, huwa na siya nilakaw. Kaya nga kung inampo yung nagpaadto dito sa balay kay ipahilot siya. Mo pala ilungkab sa kumbana? Nga nagsangkugoy na sa iyang kwan, sa iyang piang? Mag-sure na sila ba? Mag-sure na sila. Kaya hapit na na, abot na na kay Rapitol po. Mura na akong kaingon sa kahanginan nga. Walay kamaturan ang kaning pagpasangil sa kuwang bana. Ultimo mga taon, maingon na nga kaning nangawat sa kumbana kay para na ikabayad. Oo, namong motor, 4 kabulan, wala nabayad. Namong motor diya sa pulis na impan, wala may kabayad. Ultimo sa mong pagkaon, wala. Niya mo pa na ipangawat, o nangawat kumbana. Di na may maglisod o pagkaon.
Mara na sir, salamat kayo. Salamat, salamat kayo. O, ito pamahayag ni Mrs. Villarosa, ang asawa. Asawa mismo ni Security Guard Villarosa. Duha ka adlaw na ito na detain ka to si Villarosa. Beh, kini man makatubag siguro si kini Lieutenant Kasan Ali. Sige, kamo mga tao nga nagmonitor karon naminaw sa ato programa. Unsa may inyo kasulti? Insakto ba tong gibuhat sa atong kapulisan? Kay lagi. Pero ang isa ani wala ra man ay tato kuno to iya mana unya amaton pa sa kining informasyon ng atong dadawat tungod sa tato. Mauto nga gidakop, gidampot si Security Guard Villarosa. Sige na be, ang inyong mga komentaryo, reaksyon, 0917-617-5049. Lagi, gi-appreciate ko din sa Provincial Commander na maayo, gi-comment ang gibuhat sa atong kapulisan Rizlungsod sa Barabang. O without offense sa atong kapulisan, kabong naminaw, tawagi ko numibi. 0917-617-5049. Alas 8:39. Why reaction ang mga tao sa ato pa? Okay ra mo nga muna may tabo sa ato ang katawhan rin sa lungsod sa Baramac o Tres Bukidon? Okay ra ta? Atay caller. Hello caller, may buntag. Hello, may buntag. Yes, asa ba ka nanawag karon? Biasa, Kinson. Sir, Dres Quezon, unsa may imong ikahatag nga reaksyon, observation ini hitabo diri sa Baramac Police Station? Diyan sa lugar na ito, sir. Kanang naglungkap, sir. Baukap lugar na niyang bolt. Kagawa si Kribalos password na, sir. Musanay, naglalang tanghaga. Oh, musanay, tanghaga. Puro mag, hindi kinakatuhuan, sir. Kung nakabalong nga, unsa mo rin ang bolt, sir. Ordinary lang na may balaan sa empleyado. Mao na siya kay sagana sa security guard, wa gid nay ka alam-alam sa kining numero sa vault and amo na password niya or code. Mao na sir na murag. Ang ina bitigan lang sa kapolis na sir kay kanang vault di ina basta-basta ma-break. Oh. So tama na onya kung bolsad burak bukat-bukat basta siguro ng bolt di ba na madala siguro og isa ka tawo kun dependis kidakon. Sigurado gid sir kay ako naka-observer gid ko anang bolt sir. Oh. Pagkasunog diri sa Western sa Quezon sir kami nag-alsa anang bolt. Oh, pila mo ka buog nag-alsa? Napulo man ka buog sir, di madaog. Tuara. Oh, napulo. Ada wala ko kabalo kun sa kada ko ang bolt sa kining kwad sa kining GMT. Basig prayer nga kada ko sa cooker ilang bolt sir ginadara mas tao. Basin pod ugun sa kada ko na. Anyway, ang gibuhat sa kapulisan sa lungsod sa Barabac unsa imong reaksyon? Ah, ila sa tang bisig nga sir kay lowoy pagkaayon ng biktima sir. So, imbestigahan yung ayo. Oh, bisigaran sir, di ko na pwede sir nga mag buhat o para pang-accomplishment lang sir. Alagi. Oh, sige, salamat para kayo, Mr. Salamat kayo, Mr. Cooler, ha, from Quezon. Salamat, sir, salamat. Hindi ko na maayo magbuhat o gining for accomplishment sake. Alas 8:42. Posible karon butag ha, walay pulong gikan sa Baramac Police Station atong mapaminawan.
Doon na may usa ka officer nito Galindes. O diya, dituklod po dito sa usa ka police officer san. Si Lieutenant Bataykan. Di siya muhatag sa iyahang pamulong. O niya po, wala pa sa diya ang OIC Chief of Police in the person of Chief Ali. Mabita ni Usahay makaigsunan ko nga di mapuntanan lugar nga mga police operation questionably. Pero ako nakauban man ko sa dito po ko sa Valencia, nakauban ko og police operation. Ay luoy lagi kun ikaw maturo bitaw nga suspect. Ay pag-abot ni Uspresuan, hinug na kayo ka. Diya pa lang sa police patrol car. Ay kaluoy agulo. Sir, maluoy ka sir, wala ko nangawat sir. Anya kay ako. Humok-humok man kong kasing-kasing. Ina ko nga, ay, ayaw na ninyo kuha na daw, kailain po gaay na. Ina ko, kamo, ka na inyong buhatag inaana. Hindi mo maluoy? Ina, maluoy mong tata, pero saan mo ba yung tudlo? Kana ko nung ilan ang yung bigtion, bigtian nila ang kanyang tao. Na maghangyo-hangyo bitaw ang kining dinakpan bitaw. Sir, kining maluoy kas ako, ah, sir. Kining tinuod na ngawat ko, sir. Ang akong bata bitaw, sir. Kining gihilantan ro dito, sir. Pero katong nga kining dinakpan, pabalik-balik na tos prisuhan. Baba, police character to siya. Kita nas pulangi. O niya, ingon dayan sa akong agaw inya nga, ay sayo na gaw aron mawad ang kagaluoy gaw kulataha gani tisigay kulata di ba mawad ang kagaluoy ang iyo ba sir mulun ko sir pasayno ako sir kay kini di nagkumotoran sir ako anak sir tuag hilantan tos balay sir wami kini kapali og tambal ay kulating yun naatay caller. Hello caller, good morning. Hello caller. O, kung sa imong reaksyon, aning naasoy nga hitabo at rislungsong sa Maramag? Kaya na hitabo, ano na nag-transit na hitabo? Murag kusog? Kusog ang imong... Iyan ang tawa. O. Nagpahilak mo na yung gana. Sa unang hitabo, ano, hangilan ko ng iyan ang tawang nangyano, hangin ka ng langawat. O. Sa akong pagtanaw na Sir Planted, kay Basigmay na nindot ang performance betaw sa trabaho sa iyong bala, unya may naiyan. Kaya ba itong nagsina na mga sina betaw sa iyan, sir? Aha. Posibleng kasinahan siya. Tapos na kaangga ba? Oo. Tapos, ang usap pag-idya, dili man sa basta-basta makabukas na niya boat without na nagtaw kung dili mo kung hindi mo mahibawaan ang combination na na. Oo. Kaya hindi mo basta-basta. Ang nakabalor ako sa combination na na, kanarang... Manager. Kanarang gilahang i-bialan anak na pagsagutan. Mm-hmm. Kaya hindi mo na basta-basta ang ipugaan sa ikinsa na lang ang kung sa'y number combination na ng book nila. Oo. Kung hindi na nila sa ikinsa, hindi mo na lang maabri. Mm-hmm. O niya, katong gibuhat sa kapulisan, wala ka, unsa may imong reaksyon kay ang pulis ni Dampot Ramani ini, base lugar sa pamahayag sa kining management, nga naakunoy tato, whatever description, pero wala may nakita yun ang kining naong sa usa ka gwardya nga kining gisuspitsuhan. Unsa may imong ikasultian eh? Mahinta ko kung nasulay ka ng CCTV camera, no? Lagi, wak man po'y ipakita. Kung naasal na yung CCTV camera, matrix up na nila o kung kinsa na. Pero, basic na yung CCTV, kaya kinescribe man ito, nga nagamit na o kining bunit, o niya, nagkalo, nag-raincoat, so na yung CCTV. Sa ako lang, sir, dapat ang nakakita, atong mismo nakakita, yun pa. Iatubang, mag-atubang siya sa taong ilang gato, i-gato, sir, mag-atubang siya sa kanak betaw
security guard niya gi-detain karon. Unta, unta, nguinana, unta. Asa ka na nawa ka, Officer Conner? Katong nakakita gid mismo, sir. Oh. Katong nakakita gid mismo nga ang security guard nga maoy ilang gipasang inlan, iya gintong i-kana bitaw ito niya sa korte o bisan asa man niya ito, nga maupin tawhana. Lagi pero... Pwede man po ka basta-basta nga mag-ingon, maupinin tawhana, wala kang ebidensya, di man katuuhan sa korte. Oh, lagi sad, oo. Asa makananawa ka, Officer Conner? Asa ka nanawag karon? First time na po nikatawag sa iyong program, sir. Oh, asa lagi ka napit ka barangay? Nayo ni sir, sa Lake Cebu, South Cotabato, sir. Ah, okay, sa North Cotabato. Asa napit ka barangay sa North Cotabato? Sa South Cotabato, Lake Cebu, South Cotabato, sir. Uy, South Cotabato, Lake Cebu. Kumusta ang mga tilapia sa Lake Cebu karong panahon? Dagko pag-iapon? Oh, dagko pag-iapon, sir. May uban lagi nga bisag usara sa buong. Pagitaon unya ka na ko niya, Mr. Conner, kaya mga pag-iko nag-anaan ng Lake Cebu sukat. Sige, sir. Salamat kayo, sir, ha, sa inyong participation. Sir, tatanong na kung kaisipin mo, sir. Oo. Anong first time ako nakatawag ang inyong programa. Oo. Ako rin, nagtawag ko sa inyong hotline sa mga nagsunod sa tuwang inyong program. Oo. Nag-text ko ito hapon sa ilong hamsak na kung saan ito ka aning matawag, sir, niya PWD, sir, totally blind man ko. Ah, totally blind day ka. Unya, unsa ko imong i-text dito, wala ko nabasa pa, wala pagkaabot sa ako informasyon. Actually, hapon, nag-text ko dito sa inyong hotline number na malihog ko sa ako ang pag-umangkon. Sabi niya, itawagan ako, nag-istorya niya sa imong staff na hapon. Mindot rabot ang iyang pag-approach na ko, ganaan ko nga, sana ba itong inyo na ko, maunin mga tawhanan nga na nag-insak ko sa training ba, mayong matagad sa mga customer. Aha. Ang ako lang i-ano direct, sir, kay since natutulong dahin ko, wala ko income. Na ako'y kagamitawang hindi hangbin ng mga sakit, sir, nga I don't know kung usan na din, wala may gihatag ang doktor nga exactly kanagatang findings. Oo. Nakalungog ko sa mga testimony aning medanox o kaniin yung alising capsule. Oo. Kung sa unta na ko, na makatake ako, makatake ko aning pagwala. Oo. Asa doon rana sa inyo hadya sa kining gitawag o gas? Takurung, asam na, duol na diya sa kining Marvel, ang inyong dapit? Sa Marvel, ang Marvel, duol kaayon, sir, ikandri sa ako, 200 ra ang pamasahi, sir. Aha, unsa may diya kining develop or slungson nga duol sa inyo, ha? Ang lungsod nga duol sa ako, Lake Cebu, Surala. Surala. Pakicheck ko nun yun diya sa kining lungsod sa Surala, kay i-check din yun diha sa kining gitawag og mga butika og parmasya aron nga inyo sang ma-check og naabay baligya nga Meganox. Oo. Kay layo-layo man ta. Og kamo mo ani dire mo spend mo dako nga sapi. Mao gani sir ni kanang yun na ko. Main ta ko kong pananglitan na ako'y kana. Karon man gud sir dili naman ko naka wala naman may trabaho. Oo. Dati kong trabaho diha sa inyong ha, sa Cagayan, masag-serasin na kong trabaho. Nga karoon na close naman, o dito na pag kumakatrabaho pa, kung tungod na ako'y gihambin ng mga, di kaminaw na ako sa akong lawas. Muna akong problema, sir, kung masawang ako makatake anak na kanabitaw sa karon wala ka dyan tuloy ka ng igong income, betaw, ipapalit, sir. Sige ko no, kaya kini mataas ato istorya, palihog lang kung kining padayon sa pagkontak dito aron magsabot bi kun say mga pamaagi amo mahimo diha kanimo, ha, kay kining mukaon man tag dagkong oras ani sa atong paghinabi nimo. Okay, sige sir, i-try na ko, sir. Okay, mao gani to nga gihinan nako timo. So salamat kayo, ha, kaning dito lang nato tiwason sa kining atong kaning after my program, ha, kay makaon ang akong oras ug dako, ha. Sige sir, okay, salamat. Mayong buntag, God bless you, sir. God welcome. God bless. Alas 8:52, ato i-check og naa ba si Abante GR Kabiling.
Kaya naarma ko'y meeting pag-abot sa untop ng alas 9. Pwede man siguro og sunod simana na to dugtungan ni eh, kay mura og 8 minutos lang nahibilin. Onya, doon nagyo ko'y meeting pagka-untop alas 9. Naasya man ti Mike? Na ako'y meeting untop alas 9. Ay ako ang nag-set sa meeting. Pero doon na may live video coverage dito sa Buatan, sa Kapulisan. Aron mahatag lang nila ang initial nilang informasyon o unsay mahitabo ni ini. Kanus aba na to ma-interview ang hipis Kapulisan and the person of Kasan Police Lieutenant Colonel Kasan Ali. Alas 8:53 o 54, so naanalan tayo nahibilin nga kining 5 or 6 minutos. So maunin makaiksunan ko, kasagol-sagol ang una-una sa mga tao lagi, kaya kung nasabtan panig-ayos sa katawhan, nasabtan punis atong kapulisan, kining gitawag o warrantless arrest, ma-explain unta kining ayo o unsay gibasihan ni atong pagdako, pagdampot ni Villarosa na usa ka security guard sa bodega sa JNT. Isa may naadya. Ato i-check si Abante Mickey Balili. Please come in. Abante, report! O naman ni Gurnod sa pagkakaroon, wapatay mahilabi gikan sa buhatan sa PNP Maramang, kauban na to sa Abante DR, kamiling Abante Buglaw rito karong mga rasa. Kaya nahimo kita, Abante Gurnod, nga na pasapasa na usamas bulan ini. Kaya gikan nga to kang Jonathan Bataykan, gipasa kita nga to kay Galindis. O gahuman kay Galindis, gipasa na usap kita nga to na kay Kasa Ali. O gagkaroon panahon na, di yun na ito mahinabi ang atuwausap ng hipi din mismo sulungsod sa Maramag Abante Gordon. Muna siya ang video nagdala o kining tanghaga ni Anang ato ang Maramag Police Station ni mga orasa tungod kay wala yung isa makabutyag nila, walay isa nila ang makasulti o kung sa ilang gibasihan sa ilang pagdampot dakop ni ato sa Kabilarosa. Roger, unta ta Abante Gordon, mo unta kini ang tumugog tingwa sa news sa Abante News Team aron nga mahayagan ang pipila ka mga katawan sa dinga lungsod sa Maramag Provincia sa Bukidnon, lakip na ang nabiktima sa pagdakop na niadtong kalit na pagdakop sa usa ka security guard diri sa lungsod sa Maramag Abante Gordon. In fairness sa kapulisan, wala man tag ingon nga kini totally wrong ang ilang gibuhat. We want to hear from them. Ug duna bay lain nilang gibasihan sa ilang pagdakop ni atong usa ka security guard Villarosa. Mo apply ba dito ang citizens arrest? Mura ba na gusto nato madunggan nila? Aba di Gordon, alang sa dugang nga pahayag, kaba na to si Batidiyar kaya biling at itunol ang pipila sa mga misya diha kanimo Batid Gordon. Nakasusubo karon nga buntaga Batidiyar ang atong nga nasayran kini nga mao nga paghitabo nga gipasa kita nga tukang Police Executive Master Sergeant Gina Maria Bitago unya gibalik ko sa kita nga tukang Chief Investigator Jonathan na Bataykan unya samtang si Chief Investigator Bataykan nga tukang Police Lieutenant Colonel Kwasan na Kumayog Ali karon nga buntaga Batidiyar don so sulayan na to karon sunod semana sa pagkontak ang buhatan sa itong provincial regional director of police brigadier general Rolando B. Anduyan kaya nakuha na to ang numero ni Abante Gordon. Sa iron gina to ang performance labi na sa serbisyo sa katawahan nga to na sa media aron nga ang katawahan mahayagan gina Abante Gordon. Maman ni Abante GR kita no wala man we don't have offense sa kapulisan ng lungsod sa Maramag when in fact kita mo suporta tas ilang kausa pero ang ako lang ani gusto madunggan kanila unsay ilang gibasihan sa ilang pagdakop dampot ni Security Guard Villarosa mo apply ba diha ang citizens arrest
Yes, Batin City. Importante kaya niya Batin City. Karoon na panahoran. Aroon na maklaro yun. No, sa katawan, kaya nagan man ang nagpaminaw ka na ito, nining at takna. Aroon sa matinawan sila, Abati Gordon. Wow, lagi na Abati GR. Pero kapos na matas panahon, o niya, wala man sa dinhi ang kining kuhan. Paliw ko. Wala man sa dinhi ang kining, unsan eh, kining atong hipi. So, aton lang pagitao ni Paagi. Sunod si Bana. Yes, Abati GT, kaya this is a public concern, no? Nahimo na kining public knowledge that is lungsod sa Marabag, gani man din nila sa lungsod sa Marabag. Apan niyabot na kining ato na sa rehiyon, no, siguro at tibuok na nasod sa Pilipinas. Nanukag particularmente, there is sa Marabag Municipal Police Station, kauban na to, si Abati Bung Laurito, Abati Mickey Balili, ako si Abati GR Kabiling sa DXGT Radio, Abati. Nagasalamat Abanti GR Kabiling, Abanti Mickey Balili, paipuntang diha ni Kapitan Mike Sibalyos, Pastilan Aljoy, sunod imo kong tagaan o kining talking points kay kining nalimot yung guan ng ato ang gusto ma-inquire ni Kapitan Mike Sibalyos. May kalabutan atong reklamo sa usa ka ginang. Initially, doon na informasyon ato na dawat, nga dili ma-entertain immediately kini ni Kapitan Sibalyos. Kaya doon na sila diha ilang practice, doon ay kultura diha nila nga iagi usa ang mga dispute sama ni ini sa ilaha mismo mga purok at sitio presidents. Mauna! So ato ning tinahon kay kapos na tas panahon, suri kayo! Salamat ko ni Kati Kulita, akong pamangkin. Ani tawagin siya, we stand corrected and we are very sorry na wala na to na discuss kini kay gahapon nagpasali ko banda alas 8:30. Ay ko pasaylo ni Kapitan Mike Sibalyos. Initial lagi ato sa kaginang naghatag siya reklamo dinhi ang ilaha niya nga protocol moagi gayod sa buhatan sa kining gitawag og purok or sitio president. Kung akong hinunduman, wa mandri ang sulat, di reklamo siya nga imbis kaya hinsumbong, hinsumbong siya dito ni kapitan, siya naman kuno'y gisumbong noon kuno. Sayang sinumbong. Murag naunhan siya dito sa purok president. But anyway, Aljoy, next week, this is your assignment nga atong mahinabi, maset na to daan ang Barangay Dulugon. Mga kaisunan ko, kapos-kapos na sa panahon, maayong buntag diha ni Ricardina Bararillo Lupis. Good morning. Happy Sad, Jin Tapaw. Good morning, Jin. Watching from Hong Kong. Di na ako mabasa tanan ng inyong mga magpa-shoutout karong buntag ha? Dandan Kariaga, may buntag di ba bro? Mahaw ta? Umaabot na mayor sa nagmalambuong lungsod. Umaabot? Sabi na ako, namahaw ka di ha bro? Lain na magkagmamahaw kay kining manok bisaya kini mo ha? May buntag again ni kagawa danda ni Kariaga. Crisilda Sabal Orcales, good morning. Dona Bilia Murillo Martin, may buntag saan? Sorry kayo, din ako mabasa tanan. Manamilit na ko, o ako ibiling kining panulutin sulat ni E.G. White, ganag-ganayon. Kita makapadayon sa atong edad lang ibuhaton. Salamat, maayong buntag. Inyong nabati ang tulumanon. Reklamo mo, tutukan ko. Kauban si Abante Gordon Torres, ang inyong Abante Ganon. Taghang salamat sa inyong pagpaminaw o pag-apilis sa naisgutang mga isyo. Hangtod sunod ni gayon susamang istasyon o oras sa programa Reklamo Mo, Tutukan Ko.